Aron nga makita nato o makapanamin ta kumusta ta sa atong pagkakristohanon. Are we matured enough? Or edad ra ni matured? Ang pagpangalagad sa Ginoo wala ni matured. Maadto ta sa Acts chapter 9. Palihog ko ari sa ito ang screen no kay natay mga bisita ra ba? Acts chapter 9. Acts chapter 9 verses 1 to 9. Unya, let's all stand. Nindog tang tanan mga igsoon. Nindutag na ko interpreter ari ba? Ano mo? Acts chapter 9 verses 1 to 9. Basahon na nako ni sa Bisaya. And katong walay mga Bible, please read. We have kanang kuan sa screen na to. Verse 1, ni atong higayuna nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinunan sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari, verse 2, og nangayog mga sulat nga nagpaila kaniya ngadto sa mga sinagoga sa Damasco nga siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto. Lalaki o babayi, og pagpadala kanila balik sa Jerusalem. Verse 3, mipanaw siya padulong sa Damasco. Sa duol na siya sa syudad. Sa kalit, may kahayag gikan sa langit nga midanag, libot kaniya. Verse 4, natumba siya og nadungog niya ang tingog nga nag-ingon. Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Verse 5, kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog mingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Verse 6, apan bangon og lakaw ngadto sa syudad, og didto sultian ka kun unsay imong buhaton. Ang mga tawo nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog, nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tawo nga nakita. Mibangon si Saulo, verse 8, mibangon si Saulo, og gibuka niya ang iyang mga mata, apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak, og gidala ngadto sa Damasco. Verse 9, sulod sa tulo ka adlaw, dili siya makakita, og niining panahuna, wala siya mokaon o moinom. Let's pray. Heavenly Father, thank you kayo Ginoo sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Bless us with knowledge and understanding, O Lord. Aron makahibaw kami unsaon amo pagkinabuhi ang mga mensahe nga among madungog ang imong mga pagtudlo. Tabangi kami nga among makumusta ang among kaugalingon. Pinaagi sa mga pulo nga among madunggan gikan nimo. I-bless ang kada usa Ginoo. I pray that your Holy Spirit will work in this place and in this people. Salamat o God. Ang tanan makadawat gayod sa langit nun nga kaalam karong gabi karon nga kabuntagon o Lord. Walay lain nga amo nga lauman, pasidunggan, pasalamatan. Kundili ikaw nga amahan, matinud-anon ug manggihatagon sa imong mga anak. Mao ni ang among mga pag-ampo. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Magapanglingkod ng tanan. Ingnaan ang nasa imong tapad, salamat nga naa ka karon. Natapi ka and thank you, you're here. Ang atong pagahisgutan karon mga igsoon, kining mga pag-antos tungod sa atong mga pagkakristohanon. Kining mga alantoson nato, tungod kay kita mga Kristohanon, muna atong pagahisgutan karon. Suffering for Christ. You know, daghang nag-antos karon pero dili para sa Ginoo.
Ang uban nag-antos kay nangawat na priso. Ang uban nag-antos sa balatian kay ginama nila. Sige, inom og soft drinks. Bisag taas na kayo akong sugar. And some of them they suffer because of over fatigue. Fatigue. Hurts. Nagkuan sila, nag-antos sila ana. Kay ingnan ni Lord nga rest, di man gustog rest kay maning kamot lagi. So nay mga pag-antos nga ginama nato, and this suffering kasagaran i-blame nato si Lord. Lord, nganong nahitabo man nako? Pero kitay gabuhat. That's the problem. And especially kung dili ka kamaong mo differentiate asa man nga suffering para ba ni kabubuton ba ni sa Ginoo? Is this the will of God? Or kana nga suffering is buhat na nimo? Bunga, result sa imuhang gibuhat sa mga nanglabayng adlaw. Kay daghan na ba kay tagihimo nga mga bisag unsa na lang unya ang resulta na ang Dios mao'y basolon. So diha sa kinabuhi ni Apostol Pablo daghan kay tag makatunan. And siya mismo ay nagsamari unsay iyang giagian. Let's start. Ningon siya, and so yet breathing out threatenings and laughter against the disciples of the Lord went unto Damascus. And remember, before the conversion of Paul, so wala pa siya nakabig diya sa Ginoo. Siya maoy judge, and he allowed, gitugutan niya that Stephen will be stoned to death. Patyon gyud si Stephen sa chapter 7. And after chapter 7, human sa kapitulo 7, diha nahitabo ang great tribulation sa mga Hudyo nga Christian. Listen to this. Tudluan na bagyutag eschatology ilahang kaugalingong panabot ba? Nga moabot ang great tribulation, yes. Moabot yun na. Pero kung atong subayon sa background, ingon dito nga atong nga time na himong cashless, human sa chapter 7, for Christians, for the disciples, dili sila kapamaligya sa dakong syudad. Dili sila kapamaligya sa syudad, o di pod sila kapamalit. So, they are not allowed to sell or to buy for their needs. Ani nga time, human sa chapter 7. And that is why plus great persecution, gilutos pag yun sila kayo, mo nang nagkatibulaag sila. And imagine, kung mahitabo ni karon tanang Kristohanon dili allowed nga mamaligya og mopalit, magunsa ka ta? Muadto kas pamangga public market. And ang gabaligya dito, you are born again Christian. Di ka pwede mo palit. And paglingi dito na as manding pining dito gabaligya, oy, i-close ni imong tindahan because you are Christian. So mabuhi ka sila. Plus grabe kayong persecution. Mo nang grabe gyud ang katibulaag nila, and some of them na nga gipriso, gipangsuno, gipulawog sa leon. Grabe kayo ang ilang giagian. And si Paul, maoy nangayo og authority. Search warrant, arrest warrant, tanang warrant. And adto siya sa Damascus, kabalo mo kung saan yung Damascus, capital city sa Syria. Layo na kayo siya biyahe. Kay nagkatibula ang mga Hudyo, gusto niyang dadon og balik sa Jerusalem. Pangprison, pangsilutan tungod sa ilang pagsunod sa Ginoo. Diya ang grabe kayong persecution sa mga Christian ato nga time. Pag-abot sa chapter 9, nadawat gyud niya ang request, the authority, nga kung asa siya moadto, iya dayong ipahibaw nga naa siya ani nga authority sa paghimo ani to arrest Christian and drag them back to the city of Jerusalem. Iyang dadon.
balik ngadto sa Jerusalem. But sa iyang pagpanaw, tunga-tunga sa iyang pagpanaw, na-encounter niya ang Lord. Kinsa man ni siya, he was a destroyer. Siya mo'y tingguba. Kinsa man ni siya, siya ang tig bahin-bahin. Siya mo'y mubungkag. Muna iyang trabaho. But sa dihang na-encounter niya ang Lord Jesus Christ, na ay great transformation nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Kaya makatingala kayo ka anang galingkod diyas imong lingkuranan ba? Nga moingong nanay Kristo pero ang transformation kay ari-ari kay kagool. Arita. So, dadto niya balik, he might bring them back unto Jerusalem. In verse 2. Yun ang verse 2. And decide of him letters to Damascus to the synagogues. Mga synagogues, mga tigumanan, din ato mga tao magtigom to hear the law. Makadawat sila ditong mga instructions. Muna yung mga synagogue. Sa ato pa nakaroon, kani visible temple. Kining makita nga building. Muna yung synagogue. And that if he found any of this way, kung doon na siya makaplagan nga nagsunod sa maong dalan, kinsa man na si Kristo, gitawag man ni sila kulto, aning panahon na? Sila may gitawag og kulto. Whether they were man or woman, he might bring them bound unto Jerusalem. And in verse 3, niingon ang verse 3, and as he journeyed, he came near Damascus. Hapit na gid sa maabot dito. And suddenly there shined round about him light from heaven. Hapit na gid sa moabot, dunay dako kayong kahayag. Suwaw kayo nga kahayag. And next verse ningon. And he fell unto the earth and heard a voice saying unto him, Saul, Saul, why persecutest thou me? Diya sa dakong kahayag, suwaw kayo, nadungog niyang tingog na ingon, Saulo, nganong gilutos ko nimo? Nangutana siya, who art thou? Di ba? Ningon siya, kinsa man ka? And the Lord said, I am Jesus whom thou persecutest. It is hard for thee to kick against the pricks. Ikaw, Paul, ako si Jesus nga imong gilutos. Og dili gyud nimo kaya og lisod gyud ana nimo nga magsipa-sipa kas tuod ka ila mong tuod. Sobras pinutlan. Mao ni ang iyang encounter ni Lord. And wala gyud laing gipada. Jesus himself preached and Paul heard the preaching. Lisod naman di man padadaan og pastor kay og padadag pastor di man maminaw. Grabe biya siya authority. Ingon pa siya Pariseo sa mga Pariseo. And he was the judge who decide that Philip or si Stephen patyon gyud mapatay gyud si Stephen. Grabe gyud siya. That is why si Lord na gyud mismo mao ni sulti gyud niya nga nagtawag sa iya. And daga mga tao karon, even Christian, sige nagbasag Bible, we heard the preaching, sige na tagpamati, 1,000 times na ang wali nga itong nadungog. But still, walay kabaguhan. Unsa na imong gihuwat? Kanang parihaan nga nay, boom! Harold. Gusto ta ni? Niya na, nasuhat na ang tingog, ang pulong sa Diyos. And God is calling you and me for a mission. Wala ta gitawag sa Diyos arong magpasinaw ra tagbangko hangtod mahuman ning atong kinabuhi. But at least naagyog kay usa ka kalag nga walihan sangyawan og imong paningkamutang madala nimo tiilan sa Ginoo. What's next? He was trembling.
He trembling and astonished said, Lord, what will thou have me to do? Kurat siya, unya ningon siya, Ginoo, unsa may imong tuyo nako, unsa may imong ipabuhat nako. And the Lord said unto him, arise and go unto the city. Kabalo mo kung saan arise, stand on your feet. It's hard for you to do something for God if you will not stand on your feet. Di yung kakabuhat sa ipabuhat sa Diyos, kundi ka mo barog sa imong pagtuo. Daghan kayo tani nga nagakumpiyansa sa itong pagpangalagad sa Diyos, luag kayo. And doon na tayo gitawag og Kristohanong kinabuhing walay disiplina. Mauna, nga kanunay ragyutang kapandulan. Mahimo tang kapandulan, diha mismo sa itong panimalay, diha mismo sa itong mga silinganan, diha mismo sa itong trabahoan, sa eskwelahan, because luag kayo ta. The Bible says, let your light shine. But what happened? Nahimo tang stumbling block. Kapandulan sa uban. So, and it shall be told thee. Tuluan raw niya ka, sultian raw niya ka, unsay imong buhaton. Muna giingon. And verse 7. And the man which journeyed with him stood speechless. Kurat sa silang wa katingog, hearing a voice but saying no man. They hear the voice but wala sila'y nakita. Katong sitaw ka na, escort. Escort ni Apostol Pablo, ni Paul. Di pa siya apostol ani nga time. Saul pa ang iyang pangalan. Ang iyang mga escort, the Bible says, they hear the voice. Na sila'y nadungog nga tingog, but wala sila'y nakita. And sometimes atong kinabuhi, sige ratang kadungog sa pulong sa Diyos, pero wala na to nakita nga nang hitabo sa atong kinabuhi. Kay na ay problema. Walay disiplina ang atong pagkakristohanan. Gamay rang alantoson, mangluod sa Ginoo. Because nagmatured ang edad, wa nagmatured ang pag-alagad. So, ingon ang verse 8. And Saul arose from the earth, and when his eyes were opened, he saw no man. Buta gyud siya. Pag barog niya, wa gyud siya makita na buta siya. But they laid him by the hand and brought him into Damascus. Giagak na hinuon siya ug padayon gyapon sila sa ilang pagpaingon ngadto sa Damasco. In verse 9. And he was 3 days without sight and neither did eat nor drink. Tulo ka adlaw siyang di kakita og nagpuasa gyud siya, wa siya kaon og walay nagpag-inom og tubig. And I believe, panahon sa iyang fasting, the Lord continued to speak to him. Istorya gid siya sa Ginoo. Padayong nagbuhat si Lord sa iyang kasing-kasing. Escape na ta. So Paul was converted to a persecutor, from kaning persecutor to an apostle of Christ. Nahimo siyang ambasador sa langit. Nahimo siyang preacher. Nahimo siyang great church planter in the history. When you read the book of Romans and Acts and Romans and Corinthians and Galatians, Ephesians, Philippians, and all these churches, nahitabo ni siya kung imong basahon ang book of Acts. This pioneering or church planting, ang pagtanom ni Pablo og church, makita sa book of Acts. The 3 missionary journey of Paul. Now listen to this. The first Christian church originated was in Antioch. Kani nga Antioch, distance na layo ni sa Jerusalem. Ang ikaduha, Jerusalem. So, naay Christian church sa Jerusalem naapod sa Antioch because uwahi naman tong Jerusalem. Mas una man ang sa Antioch. Wala panay pangalan, unsang pangalanan ng mga simbahan karon. Gitawag lang sila Kristohanong panagtigom.
And after that, ang practice sa Jerusalem, lahi sa practice sa Antioch. Because dito sa Jerusalem, kasagarang nangakabig dito, mga original nga Hudyo. Kadtong lumad nga mga Hudyo, when we say lumad, they are not mixed with kanang ilang culture, tradition, and practices. They are pure Jews. Pero moingon na gani kag Antioch, they are mixed. Na yung mga Gentiles and Jews and mixed sila. That is why nagka-problema ni. Kaya dito sa church sa Jerusalem, Christian church, ila pang i-apply ang practices. Like gihimo sa mga Pharisees dito. Pero mga Kristohano na to sila. Kinahanglan pa magpatuli, kinahanglan pa they have to observe the laws even if they are now believers in Christ. Bisag nagatuo na sila sa Ginoo, sundon gyapon nila ang balaod sa mga Hudyo because they are in the city of Jerusalem. But in Antioch, they are free men. Gitawag sila free men because kung unsa sila sa iyang gitawag, diya ra gyud sila, dili na mayon pag magpakahudiyo pa sila. So naay conflict. That is why in chapter 15, nahitabo ang pinakaunang council, meeting sa mga disipulo. And this settle this account, this problem. Human masitol ang problema, bunggo na pod, nagtibulaag na pod ang Christian churches. Nahitabo na pod nga dili sila kapamalit, dili na pod sila kapamaligya. Now, nakabig man gyud si Apostol Pablo. Unsay sunod nga nahitabo mga igsoon? Sa padayon nga pagpamuhat ni Apostol Pablo, nagsugod na siya pangwali, sugod na siya sa iyahang journey. Niabot ang time nga niabot sila sa kadapit, nagwali sila. Naghimo sila mga milagro, napasanginlan sila nga sila ang Diyos nga si Hermes o si Zeus. So mga tao ni atong dapita tungod sa kadagas milagro, ilang gisimba dayon si Pablo, kadala sila offering, na sila gihimo nga pista. Kay ilang gipasangilan nga kini mga Diyos ning nanaog gikag langit, mao ni si Hermes, mao ni si Zeus, mao ni si Zeus. And ingon si Apostol Pablo, no. Ayaw ninyo nagwata, kay mao ni ang rason that we're coming here. Aron may ibaw mo nga ang angay simbahon the creator of the universe. And He is worthy alone. He is alone. Siya ra ang angayan, worthy to receive praises and honor. But dili mapugnan ang mga tao, musimba gyud sila. Simbahon gyud nila. Maghalad gyud sila, ilag yung simbahon. And that is why atong tan-awon, mauni ang pinakaunang grabing kasinatian ni Paul sa iyang pagpangalagad sa Dios. Acts chapter 14 verses 19 to 20. Muna ang first experience ni Paul. May tag-on sa imong baton, may tabo, ani gid punta na. Acts 14:19 to 20, ningon diha, and there came certain Jews from Antioch and Iconium, who persuaded the people, and having stoned Paul. Ayay, gimo naman ang Diyos ni sila. Patyo na to ni, bato na to ni, pasipala ning ila, bisan og dili gani sila maoy nag-ingong simbahame. And that is why batoon ron sila. Having stoned Paul, drove him out of the city, supposing he had been dead. Gibato sila og kaingon sila patay na, ilang gilabog ngadto sa gawas. But next verse dingon diha, howbeit as the disciples stood round about him, he rose up and came unto the city. Abin nagpatay na, samtang nagtanaw sila, mibangon si Pablo og miadto sa syudad, and the next day he departed with Barnabas to Derbe. Mao ni ang gitawag og missionary journey.
Humanan ning dapita, mangwali sila, magimog tinunan, may mga milagro, makasinati sila, grabing kasakit, balhin na pod sila sa laing dapit. And listen to this, walay dapit nga giadtoan si Pablong, dili gyud siya mo agi grabing kasakit. Grabe gyud ang iyang kasakit nga agian. Kaya kung mag-isgot ang kalisdanan sa kinabuhi sa atong pagpangalagad niya, magludlood na tas Ginoo kay atong pamilya nakaguliang, kay naay balatian, kay naay problema, magludlood na tas Ginoo, mo palayo na tas Ginoo, you are dragging yourself and your family away from the Lord. Ikaw mo'y nagbira sa imong kaugalingon o sa imong pamilya, palayo sa Diyos. So, huban ato, gibato sila. The next is, nahimo niyang partner kay sila man to gakuyog og si Bernabe. Nahimo niya, doon na sila'y panaglalis ni Bernabe, and sa Bernabe nagkuyog sila ni John, and Paul chose Silas to be with him. Si Silas na karon ang kauban ni Pablo. And unsay sunod nga nahitabo, Acts 16. Acts chapter 16 verse 16 to 26. Mao ni ang ikaduha, ningon diha, paminaw. And it came to pass, as we went to prayer, a certain damsel possessed with a spirit of divination met us with broth, which brought her masters much gain. Of so saying, dunay usa ka babaeng na espiritu nga mananagna. Nya may hinungdan nga ang tag-iya niya itong babayhana nadato og ayaw tungod sa iyang pagpanagna. And nidool sila kang nisiya kang Pablo. Next verse. Ingon ang verse 17. And the same followed Paul and us. And he cried, saying, these men are the servant of the Most High God, which showed unto us the way of salvation. Iyang gi-expose, iyang gisyagit, kini mga tawhana, nagwalis kaluwasan sa Ginoo. Iyang gi-expose. Imbis unta, sikreto lang usa, iyang gi-expose, aron nga mababagan dayon, ma-stop dayon, magupa dayon ang misyon. So iyang gi-expose. Mananag naman siya. Next verse. Ingon ang verse 18. And this did she many days. Sige niya nang buhaton, sunod-sunod nila. Unya, imbis magwali, unhan din niya. Kaya mga tawhana, iyang i-expose. But Paul being grieved, turned and said unto the Spirit, I command thee in the name of Jesus Christ, come out. Ingnan dayon ni Pablo. Samok-samok ka ha, sa ngalan ni Jesus, gawas. And he came out the same hour. Ang maong espiritu ni gawas sa babae. So di na siya kapanagna, ang tag-iya niya, di nakakwarta. Napa mo? Oh, next verse. Ingon ang verse 19. And when her master saw that the hope of their gains was gone, pagkakita niyang di naging sila kakwarta, they called Paul and Silas and drove them unto the marketplace and to the rulers. Ilang gidakop, gidala ngadto sa public, dito sa marketplace o ngadto sa mga pangulo, mga Hudyo. Next verse. In verse 20, and brought them to the magistrates, saying, this man being Jews, though exceedingly trouble in our city. Kani mga tawanan mga Hudyo, ug sila mo'y hinungdan sa kasamok aning sudara. Muni ilang gibutang-butangan si Pablo. Ang rason, kadi na siya makakwarta, kay ang iyang sulugoong babaye, wa na espiritos, pagpanagna. The next verse, ingon ang next verse. And teach customs which are not lawful for us to receive, neither to observe being Romans. Now listen to this, kini nga syudad nga ilang gisulod, ilawom ni sa pagmando sa Roma. So ningon sila kini ilang gitudlo lahi sa atong gipanudlo. Ug supa kini sa kasuguan sa Roma. Oh, next verse. Iyon ang 22. And the multitude rose up together against them, and the magistrates rent off their clothes and commanded to be beat them.
gigisi ang ilang mga sinina, unya, gisugo nga pabunanan gyud sila og taman. Tanawan niyang giagian. Padayon sa ta. The next verse, ningon diha. And when they had laid many stripes, grabe gyud labod sila na angkon, grabing bunal gyud. They cast them into prison, charging the jailer to keep them safely. Priso sila, nya, katulugon mo diha tanan. Kamoy bantay ni. Mga itong katulugon niya, kamoy bantay. Pag nakatakas yan, patay kayo. Pag nakaikyas niyang piniriso, patay gid mo. Muna i-roll sa kining sani, pag dumala sa kining Roma igsoon, nga ikaw sundalo ka, ang ibantayan makatakas, patay ka. Patyon ka, munang pag nakatakas na, magpakamatay na lang sila. So, next verse. Ingon ang verse 24. Who having received such a charge, thrust them into the inner prison. Tuas Bartolina, pinakasuok. And made their feet fast in the stocks. Kadang kabantay mo ng dakong tabla. Unya naibuho ari, nya gitabas. Giakob na sa ilang duha ka tiil, ug unya gikadinahan. So, lisod gayo na no? Karon kay pusas man, nay kadina. Pero kanito tabla gyud, isulod imo duha ka tiil nya. Padlakan. Next verse. Ingon ang verse 26, and at the midnight, tanawan na sa ilang gibuhat. Sa panahon sa ilang grabing kasakit, kalisdanan, kawalay paglaom, grabing problema, at midnight, when we say midnight, listen to this. Pag may tungang gabi, midnight, expecting na nga ang tanang mga tao na hinanok nagtulog. And mingaw na kayo, nanay ka nang at midnight, na great silence. And kung naiiro atong panahon na, layo ko mga irang, basta kay tulog na ang tanan. And si Paul o si Silas nagmata. Listen to this. And sang praises. No? And at midnight, Paul and Silas, what? Pray. Sa dihang wala na kay mahimo na apay pag-ampo. Wala na sila mahimo. They were in chain. They were in prison. And naay mga gwardya. So they can do nothing. And it is impossible for them to escape. Liso, sa amin lang pag-ikyas, anabe. So wag yun sila mahimo. And sa atong kinabuhi, usahay mag-apos na kitag problema, prisuhon tas kagulanan, kadinahan tag kasakit. Unsa may imong piliyon? Bation nimo nga luuyan ako, ma-selfie ka? Or piliyon nimong mag-ampo, Lord, this time wa ko'y mabuhat, ikaw mo inaay mabuhat. And tanawa ko sila gibuhat, nag-ampo sila, they prayed. Kaya sa imong kagulanan, sige pag yung kagmaoy, panglibak, ang sabi ng ibang bansa, ang mga Pilipino, dili sila muuswag. Nga naman, buntag pa sa'yo, maglibak na. And, ang sabi ng American, kita, mga dato, untata. Why? Ang China, ang Korea, and other Eastern countries, it's hard for them to speak English. Karon, bisag mga habal-habal ra. Mangutana ka, asa ang agyanan, kamao sila. This way and then turn around. Muhang anak sila. Kabalong mo English ta. Walang dato, lamang nga lamiang hining libak kaysa maning kamot. Nga makaswildo na yung gamay, marag billionaire kung makagasto, tagay yun, mong tagay. That's the problem. Nga, inigdunggo ni Mos na iya airport, welcome to the Philippines, the only Christian nation in the Southeast. Oh, grabe ha? Only Christian nation in the Southeast? Pagtugdon mga tapulan? E naapay sa custom nga tanumbala. Unsa ang pag-English ng tanumbala? Baalala mo diya. Ang custom sa naiya, problema kayo.
And million ang words sa shabu nga madakpan. Nya i-flood na ta diri og drugs. Tapulan na, padrugahon pa. Madato. Grabing drugs. So they pray and sang praises unto God. Wala ka. Grabe, no? Di ba, sakit kayo to. They were beaten. And I believe nga kung imong tanawon ng ilang lawas, they were covered with the stripes. Sa ilang lawas. And now they are in chain. They are in prison. And naay gagard sa ilaha. Guarded gid sila. Kung ikaw to ako, when we look at the situation, tanawon na itong sitwasyon, hopeless. They are hopeless and expecting the next day, patay sila. The next day. But kabalo mo ko silang ibuhat? They pray, "Oh, Heavenly Father, we are in chain, we are in prison, we are beaten. But the songs of praise and prayer is not in chain. Gigapos, lagi may na priso, lagi may gikalinahan, lagi may. Pero ang among kasing-kasing, ang among pagdayeg, ang pagpagampo, ang pagsimba, wala mapriso. Usahay, huwaton pa natong maabot ang simbahan o sa tamang awit para sa Ginoo. Pwede mga simbahon bisag sa prisuhan o naaka sa CR. Nya maglisag kag pagawa si mugaw, awit ka ay kawang kusog kanako. And the prisoners heard them. Listen to this. Tanawa ha? All of them, they are in prison. And some of them, silang tanan as priso. And some of them maybe feel pity on themselves. Luoy kayo ko, sorry sa ilang kaugalingon. Nagmahay. And some of them hopeless, discouraged, and all negativities na sa tanang piniriso. And suddenly they heard na sila'y nadungog nga something sa mali. Basig na ni sila problema. They're in chain, they're in prison, they're what? And then they're singing a song of thanksgiving. So, lisod yung kaayo ang ilang subtot. And they heard them praying and singing. Sa inyong eskwelahan, sa'yo madunggan na imong classmate nimo. Sa inyong balay, sa'yo madunggan sa mga silingan ninyo. Sa atong trabahoan, unsay ilang madungog diri nato. Kay basin og Christian ratag Domingo o niya, yawan on og Lunes abot og Sabado. So muna nadungog sa piniriso. And kabalo ka, kining prayer, kining praise and worship and prayer, dili ni siya buhaluhaton kung gawas nun ka. When you are free, you have to dance and praise and pray and thanksgiving. How about if you are in chain? Kung wala kay problema, kung wala kay kagawasan, mo na panahon, magdayag, magampo, magpasalamat ka, unsa kung naakas problema, or ginapos ka, or naakas dakong makalilisang nga kasakit sa kinabuhi. What will you do? Ingon na Ecclesiastes, there's a time for everything. Chapter 3. A time to mourn and a time to dance. A time to embrace and a time to refrain embracing. Naay time tanan. Kaya pag naay time sa paghilak, hilak. Di kay pagtanaw dito sa imong minahal nga naa sa lungon. Isrado. Abli hinay pagkakos niya. O gusto siya muuban sa lubong itukmod. Pugnan yun nimo. There's a time for everything. And a time to dance and a time to laugh.
But in every time, nga moabot sa to, in every season in our life, God is there with us. Na ang Diyos. When they are free, ang Diyos, naguban nila, sanaan na sila sa prisuan na ang Diyos. Nakakadiri na ang Diyos, nigulin niyo sa inyong balay, naagya po ng Diyos. Murag kinahanglan gyud taan ng Christian discipline ba? And unsay resulta sa ilang mga pag-ampo o mga pagdayeg? Gatuo kag mahunong na imong kagulanan og magsigi gyapon ka problema, magsigi kag kabalaka, musamot pa inuna, musaka imong sugar at takyon kag daghan. O tanawa. Next verse. Ingon ang verse 26, and suddenly there was a great earthquake and even the foundation of the prison were shaken. Muna lami, lagi kayong iampo. Kaya pag mudong kag prayer meeting, iles ang imong storya, daghana imong ampo. Daladag listahan, kinigyod iampo, number 1. Niabot ng 110 imong ampo, ang imong kauban, wala lista. Natulog na lang siya, kaya wa pa ka nahuman. Human imong ampos, number 5, buka na pong mata. Ay, Lord, si Kuande ay Ginoo. Human na, number 6, Lord. Na siya, dugaya po danin niya. Istorya sa tabi, hunghungay ra. Kabalo mo, kinsa na maghunghungay, mga naghigugmaay. Kabantay mo, naghigugmaay mo niya. Ayaw inyong kasing-kasing, mga magtiayon. Di ba, may istoryahan mo, kuhan ba? Di ba, magtapat mo niya, hinayag istorya. Pero wa na mo naghigugmaay ka na mag-away mo. Bisag dugol magsinggitay. Munang lagyon. Pero dapatan pa, singgitan pa, sa dugol mo kayo, munang lagyon. Kanang maghunghungay para nas gahigugmaay. Padayon ta dire kay madugay gyud ta. Maligo para bagdagat si Joshua. Ha? Si Joshua lagi. And immediately, wow, I love the word immediately. Diha, dayon. Kita ra ba ganahan ani immediately? Sa diag pila ka, gusto gyud kang ikaw may una. Excuse me. Because we want immediately. Di ka ganahag patient. Paabot gyud ka, di ka ganahan na. You want immediately. All the doors were opened. Painumduman lang mo nako nga naay panahon nga ang tanan sirado. Bisan imong suod nga higala sirado ang kamot para nimo bisag naay daghang inughatag. Amen? All the doors. And imagine na karon sa imong kinabuhi, sirado ang portahan sa relasyon, sirado ang portahan sa kayuhan, sirado ang portahan sa pagigugma, sirado ang portahan, and all the doors are closed. When you sing and pray and praise the Lord, look at the word. Ningon diha, sirado gyud tanan. Pero ningon diha, sa dihang milinog na, mitayog na. And immediately all the doors were open and everyone's bonds, tanang gapos, tanang kadina bonds were loosened. Grabe, tang tanan. Yung kabalo ka? Naay mga taong di ganahang mawala iyang gapos. Di ka give up. Munang maingon, kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang ang aking mahal. Gapos man na nimo. Maingon na kanina, manuroy tarong di ta manimba. Gapos yan nimo. Pero di ka ganahan mawala siya, di ba? May mga ingon na. Kaya ingnon kasi mong pastors, i-give up sa na. I-give up sana. Pero dili mag-give up. Nga naman, ganahan ka na nga gapos. Nakasabot ha? Amen? Nasabta na to mga igsoon. So, tangtang ang tanan. And next verse, ningon ang next verse mga igsoon. Adto ta sa
Yeah. The keeper of the prison awakened out of his sleep, and seeing the prison doors were open, he drew out his sword and would have killed himself, supposing that the prisoners had been fled. Gusto siya magpakamatay ang gwardya because akala niya nakaikyas ang tanang piniriso. Next verse. In verse 28, ingon diha, but Paul cried with a loud voice, saying, do thyself no harm, for we are all here. Ayaw nagbuhata. Wala mi nangikyas. Naarami dinhi. Muadto ta mga igsuon sa 35 to 37. 35, verse 35. Mao gyapon nga chapter. Verse 35 to 37. Ingon diha, and when it was day, balik na siya dito sa syudad. Ningon diha, and it was day, the magistrates sent sergeants saying, let those men go. Buhi sila. Pagauso na sila. Human ato nga pangitabo. Next. In 36, and the keeper of the prison told this, saying to Paul, the magistrates have sent to let you go. Now therefore depart and go in peace. Ang next verse mo ay nagpahibalog unsag giagian nila. Ingon ang next verse. But Paul said unto them, they have beaten us openly and condemned. Bisag wa pa minahok may gipalatigon na nila, being Romans, Romanhon pagyud ko, and have cast out into prison, and now, though they thrust us out privately, nay, verily, but let them come themselves and fetch us out. Ilaming ipakastigo, bisag wa pa minila kapamatud ing sadan. Like ilaming gibutang sa prisuan. Nya karon gusto nilang sekreto raming paghawson. No. Iparade. Arong makahibaw ang mga tao nga wa mi mapriso kay sadan me, mahibaw hinon silang gipriso me, gilatigo me bisag Romanon pagani ko nga citizen. Tungod kang Kristo. So, grabe kayo ang ilang giagian mga igsoon. Now, chapter 20, 22 to 24. Muadto na siya sa Jerusalem. Balik na siya sa Jerusalem. Human niyag pagwali, chapter 20, verse 22 to 24, gisuwayan nilag pugong si Pablo nga ayaw adto. Ayaw gyud og adto kay patay gyud kang maadto ka Jerusalem. Being a servant of God, Acts chapter 20 verse 22. And now behold, I go bound in the spirit into Jerusalem, not knowing the things that shall befall me there. Ingon siya karon, minanduan sa espiritu, muadto ako sa Jerusalem og wala gyud ko nga hibaw unsay dangatan nako didto. And kita ganahan kita secure ta, di ba? Amen. Kanang muadto ta nga dapat tayo musundo na mo dito, wa pa Mikaela dito, di ba? But Paul said, kanang ang leading sa Holy Spirit nag-guide sa ako nga mo go up to Jerusalem. Wala ko nakabalo kung sa'yo may tabo na ako dito. Next verse. Ingon ang 23. Save the Holy Ghost witnessed in every city, saying that bonds and afflictions abide me. Ingon siya sa verse 23, tanaw na ko tanan. Apan ang balang espiritu nagpasidaan ng daan sa ako. Nga sa tanang dapit or syudad nga akong adtuan, naghulat na ako ang kadina, ang gapos, ug ang mga kasakit. Munang og moingon kag pagpangalagad sa Dios, ayaw pa Ismail ra kang thank you Christian nagyad ka. Gamay rang makaingon nimo wala tumba na. Gamay ra makaingon di nako ingano di nya sila. Hoy, para masayot ang tanan ang hospital. Dadanan sa mga sakit, labaw pang masakiton ang mga taong dadon sa simbahan.
Mangita kag perfect nga tao, mga igsoon, puyo sa laing planeta. Kuyog sa mga Star Wars nga movie. If you want perfect people, then go with the Avengers. And the Avatars. Avatar ba na? Nga salida? Walay mga perfect nga tao. Kitang tanan niya sa church, kay perfect ang Dios nga maoy nagpasaylog mamuhat sa itong kinabuhi. He said, in every city, chain, prison, beatings, ang tanan nagpaabot nako sa tanang dapit nga akong gadtuan, giingnan nako sa Holy Spirit, anak. Hello? Next nga verse, ingon siyas verse 24. Ninduta no? Listen to this. But Paul said, none of these things move me. Grabe, lamia kayo ingani kaligon nga pagpangalagad. Mangandoy ba taane? Amen? Kana mo ingon kitang none of this, wala. None of these things move me. Dayon, bahalag mo ba sa this pastor? Di ako'y magpastor. Parang masuwayan ako ng problema tanan. Ha? So, neither count I my life dear unto myself. Wa na ko naguna-una pagpara pa sa akong kaugalingong kinabuhing maayuhong butang. Wa na ko hatagig bili ang akong kaugalingong kinabuhi so that I might finish my course with joy. Allah. Ang panganday ra kanya mahuman yang gisugo sa Ginoo. And the ministry which I have received for the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Grabiha kayo siya. Ligon gyud kayo ang iyang desisyon, mga igsoon. And after that, sa katapusan nilang journey, na-experience nila ang pagkalunod. That is in Acts chapter 27. Dili na ta magpadayon. Ako ra nang isulti diha. This was the final journey, the third missionary journey. When Paul was arrested in Jerusalem, di ba gisulti pa niya dito? Nga pugnan siya sa mga tinun-an nga madtog Jerusalem. Pero ningon siya nga wa na bili akong kinabuhi. Wa ko kabalo usay dangatan ako maadto ko dito. But the Holy Spirit, giingnan ako daan sa Holy Spirit, that in every city, tanan nga akong adtuan, nagulat na ako ang gapos, ang kadina, ang kagulaanan, ang kasakit. But walay usang makapugong nako. Walay usaan nga makamove nako. Kaya karon pa lang daan, dapat makadesisyon ka. Unsay mahitabo sa akong kinabuhi, mahitabo sa akong pamilya, mahitabo sa tibuok kalibutan. None of these things move me. Why makapugong? Padayon ko sa akong kinabuhi des Ginoo. Dapat ingon ana ta. Kung maluya, padayon. Kung mauga, padayon. Maabot ang panahon nga murag wa na Ginoo, murag wa na tinuod baka na Ginoo. Padayon lang. Because none of these things moves me. Grabihan, no? And they experience shipwreck. Now listen to this. Sa dihang na priso na si Paul, he was in layo-layo siya, distansya siya sa simbahan sa Corinto. Paminaw ha? Ang Corinto nagka-problema. Ang problema nila, immorality, division, o kanang pride. Immorality, division, and pride. Imagine nga ang simbahan naka-experience nga ang anak o ang amahan usaray asawa. Kumon? Pwede na? So, maybe ang naitabo, kining amahan, naminyo o nagkaanak. Namatay ang asawa. Naminyog lain. Ang naminyuan siyang amahan, maupoy iyang giipon. Oh, lakaw dulog sa ni Papa. Unyang tungang gabi, mata ari ako. So, nga na. And division. Ingon siya, ari kong Pablo, ari kong Apolos, bahala mo, mga self-righteous, ari mi sa Ginoong Hesus.
So naay division and pride. Because ang church sa Corinto, grabe kayo ang ilahang kadato. Angat kayo sila. Dako man ni nga city, ikaduha ni nga city sa ikaduha ni nga malambuon nga dapit sa Philippians. Ang Philippians is under the Roman control at that time. Philippi. And it was kanang wealthy city ang Philippians. So, gisitol ni Apostol Pablo ang problema. Gipadadaan niya suwat. Ingon siya, ako'y nagtanong, si Apollos kapabubo, pero kisa may kapatubo ang Diyos, di ba? So, dili ang ngayon ng division sa Ginoo tatanan. Then sunod ningon siya kining problema ni i-address ni sa church og dili gani ni madala sa church palayasan ni. Kita diri mga igsoon mag-uol magani kog naay mo simba. Iampo ni mo, Lord. Bisita ato ba? Kung di mo simba kay kulang og tiil, kuhay tiil. Ilisag ligid ba? Lami na. Ligid, magtindog na lang naabot sa church. Ligid. Guol ta ba? And subo kayo si Paul. Ang atong gihisgutan sa Book of Acts, selected kuan ra siya, kanang gipili lang nga mga persecution nga nahitabo, mga kagulanan lang gisakit. Ang kasakit nga ilang na sinati. But gisamari ni Paul. Why? Human sa unang suwat ni Paul, akala niya na-address na ang problema. Okay na, na-solve na. Nisamot! Kay doon na po'y ni sulod nga lahing magtutudlo. And by the way, you can do everything you want. Paglain na pastor. Pwede na magbahala magmagunsa mo. Kabalo na mo pulong sa Ginoo. Padayon mo kung sa inyong gusto. Pag wala na si Pablo, dunay mga magwalali, mga magtutudlo, o mga nagpaka-apostol nga nagpahawod-hawod. Nga kinagarabihan ni sila, grabe ni sila mga pagpanulti nga makabuhig patay. Nga kanang mo atos imong tindahan, bisag di mo kailamang makautang. Kay grabe yun sila, self-stock, grabe manulti. And in order for them to be lifted up, ilang gilok down ng uban, o ilang himoong stepping stone ng uban. O mo na ang problema nila. Si Apostol Pablo, may ilang gitumban diha sa simbahan, nga gipioneering mismo ni Pablo, nga si Pablo mao'y gatanom. Ilang gitumban si Pablo, kana si Pablo, isog-isog rasulat, pero kung sa personal, kung manulti na, murag walay unod. Gilook down nila. That is why si Paul na nalipod og ayos iyang pagka-apostoles. And even ang tanang nahitabo sulod sa tulo ka missionary journey niya sa Book of Acts, iyang gisamari. Og tan-awon nato giunsa nato pag-alagad ang Dios. Og giunsa nato pagbarog bisan sa mga kalisdanan. 2 Corinthians chapter 11. Ayaw kabalakaw, matampos na ta. Before dark, we will end. Ayaw kabalaka. 2 Corinthians chapter 11, 16 tasugod og basa. Continue ra ni. Tanawa ninyo. Namoy mga Bisaya nga Bible diha. Tanawa. Okay. Dali mo dire. Sige, subay lang. 1 Corinthians chapter 11 verse 16. Na nalipod si Paul sa iyang pagka-apostoles, pinaagi sa suwat, kaya wala man siya diya. He said, I say again, let no man think me a fool. Wala unta ninyo yung maghuna-huna nga nabuang nako. Ingon si Pablo. If otherwise, yet as a fool, receive me. Kung tingali, parang yun ninyo buang nako, dawatan na lang. Ingon siya. Napa mo? That I may boast myself a little. Ingon siya kay kung magpasigarbo manggod sila god. Sige lang, magpasigarbo pud ko gamay. Gamay lang. Ningon siya, gamay lang. Arong mahigmata to open the eyes of Corinthians Christians. Tungod sa ilang preacher. Kabalo mo?
dili man gyud ma-appreciate unsa pagsugod ang ministry, di makita unsa kalisod. Giunsa pagsugod ang ministry, unsay kinabuhi sa gipadala sa nagsugod pa. Dili na ma-appreciate gyud, di gyud na siya makita. And that is why nasakitan og ayo si Apostol Pablo. Naghimo pa siyang tumbanan sa mga nanungha ra dito nahimong mga magwalali. Without even experiencing or experience sa pagsugod, unsa kapait, grabing kasakit ni Paul arong matawo ning simbahana. Giunsa niya pagtuman ang kasuguan sa Dios. Guol kayo siya. So ingon siya, kay magpasigarbo na sila diha. Di banos na sila, nanay church. Nanay mga tao, lambo na ang church. Diya karon ila kong tumban, magpasigarbo man sila. So magpasigarbo ko, gamay lang. So, next verse, ningon siya. No, which I speak it not after the Lord. Wa ko suguas Ginoo nga ako ning isulti. But as it were foolishly. So, tuguti lang. Wa ko suguas Ginoo nga isulti na ako ni, pero ako ning isulti ingon nga buang-buang. Is this confident of boasting? Next verse. Saying that many glory after the flesh, I will glory also. Kay kana sila gapahinambog tungod silang kagalingong garbo. Sige. Mahatag sa ko gamayng pagpasigarbo. Next. And verse 19, for ye suffer fools gladly, saying, ye yourselves are wise. Grabe naman yun ninyo, yung kamo mga maalamon na mo kayo diha. Sige, paminawar ako ninyo. Ingon nga kamo maalawon. Verse 20. For ye suffer, if a man bring you unto bondage, if a man devour you, if a man take of you, and if a man exalt himself, if a man smite you on the face. Kamo diha, mga taga-church sa Corinto, musugot, manggaling kamo, tumpan kamo, sagpaon kamo, magpaulip-ulipunon kamo, musugot, nanggaling lamang mo. Paminawa ko ninyo. Ingon siya. Next verse. I speak as concerning reproach, as though we had been weak, howbeit, whereinsoever any is bold, I speak foolishly, I am bold also. Di na ko kapugong. Ako yun yung i-voice out yun ako. Next. Ingon siya, Hebrewanon ba sila? Are they Hebrews? I am. Hebrewanon po ko. Are they Israelite? Israelite po ko. Are they the seed of Abraham? Ako po. Next verse. Ingon siya, are they ministers of Christ? I am more in labor, more abundant in stripes, above measure, in prisons, more frequently, in deaths often. Iyang gisulti. Niyo siya, mga alagad ba sila ni Kristo? Lagbaw pa kong naghago, bisan diha sa kawaladon o naa sa kadagaya, kawaladon, naghago og ayo. And he said, sa mga kastigo, niagi kog priso, kasagaran, nagungaw sa kamatayon. Sunod nga verse. Ingon siya, of Jews, 5 times I received 40 stripes save one. Paminaw mo ani ha? Niingon siya, sa mga kamot sa Hudiyo tungod sa akong pagpangalagad sa Diyos, 5 kahigayon. Nga nadawat nako ang kastigo nga 40 minus 1 kabunal. Kabalo mo kung saan yung 40 minus 1? Hello? Sa mga Hudiyo, pag 40 ka stripe o 40 ka bunal, giisip na kanilang dili katawo. Pero kung imo nang imo og 40 minus 1, 39 ra ka bunal, gibinlan pa kanila gamayng kinabuhi. Napakay gamayng value. Mo nang 40 minus 1 ang iyang gingon. 5 times siya,
Kining 5 times siya nga gikastigo mga igsoon sa nakalain-laing kapanahunan, wala siya'y sala. Di ba gibasa na to kaganina nga wa pa gani siya nabuhat nga sala. Gibunala na siya. Sunod. Ingon says verse 25. Thrice was I beaten with rods. Katulo siya. Nga gibunalan mga igsoon. Lahi patong sa mga audio. Once I was stoned. Di ba gibasa na to kaganina? Gibato siya. Thrice I suffered shipwreck. Chapter 27, book of Acts. Lunod na pod. Ningon siya, katulo akong nakasinati og pagkalunod tungod sa akong paghago diyas Ginoo. And a night and day I have been in the deep. May mga adlaw, labyan og adlaw og gabi nga naarami, naglangoy-langoy. Imagine ning pagpangalagad nila sa Ginoo. Sunod. In verse 26, ingon siya, in journeyings often, perils of waters, gianod sa baha, in perils of robbers, mga kawatan, sige silang kahiagom o kanang kawatan sila, hold up, robbers, in perils by mine own countrymen, bisan kaugalingon niyang katawan, buot gipasabot, mga Hudiyo o mga Kristohanon pod. Kaagisad sila, in perils in the city, bisan sa mga syudad, grabe yun. In perils in the wilderness, kalisdanan sa katagilungsod, kalisdanan sa mga kawatan, kalisdanan sa mga syudad, kalisdanan sa mga kalasangan, mga dapit na mga gagyan, and in perils of the sea, kalisdanan sa kadagatan. In perils among false brethren. Bisan pa man ang kaugalingon namong mga mini nga kaigsuunan, nga gapaingon-ingog Kristohanon. Giagian usab namo ang kalisdanan diha nila. But next, in verse 27, he said in verse 27, in weariness and painfulness. Grabe sa among kasakit. Sa dako kayong kahangawa, kabalaka. In watchings often. In hunger and tears. Sa grabing kagutom o kahuaw. And fasting often og kanunay gutom, kanunay way pagkaon. In cold and nakedness. Ni agi may grabe kabugnaw, mga hubo gyud mi. Next. In verse 27, besides those things that are without, that which cometh upon me daily, the cares of all the church. Tanaw sa mo diri nako tanan. Ningon siya, gawas paanang tanang kasakitan nga among giagyan diha. Ang walay hunong o walay kapahulayan nga among kahangawa, kabalaka sa mga kaigsuunan, sa mga kasimbahanan. Kung nagsimba ba, nagpadayon ba, kung magtubo ba sila, kung nangalagad bagpadayon. Kaming mga pastor, kaming mga magwalali. Ang pinaka makasusubo gyud namo ang kalagjod. Siguro ang akong asawa, maka-witness gyud na siya. And sometimes na siya i-open sa inyo ha, sabtan na lang po. Ngayon ko siya, si Kuan ba? Wala naman po di kasimba. Si Kuan ba, mga ni? Sa mga kagabion, magbuntag ka na lang, ug ampo. Ningon si Pablo, basahon, nagunako na sa Bisaya, verse 28. Ningon si Pablo, mga igsuon sa verse 28. Aning Corinthians, 2 Corinthians 11:28. Ingon siya, gawas pa sa ubang butang, matag adlaw nabugatan ako sa kahingawa alang sa tanang simbahan. Mao dyan ay pinaka bugat kung mag-handle yung kag ministry.
Kung maghisgot kag finances, bugat siya. Pero pag abot nas kalag nga mawala diha sa pagpangalagad. And maghuna-huna pa kag lami untag naatay kontak ni kuan kay tuan na sila didto namuyo nangalagad baka ni sila. That is why malipay mi nga pastor. Dugay gyud kay kung wala nakasimba dire pero praise God karon na gyud koy church. Wagi update. Sige na lang kag ampo, naunsa nakaha, gaunsa ka dito, nagsimba ba ka, nagpangalagad, wag yun. Pag pastor ko nang mabayaro, kuan pa ba? Ibaw ta nga na di ay. So, ingon siya, gawas pa atong tanan. Grabe ang iyang kasakit gyud sa iyang dughan, may tungod sa katawhan. So, ingon siya sa verse 29, kini, dara, verse 29. Who is weak, and I am not weak. Ingon siya nga, sa mga luya, kung naay maluya sad ko. Sa inyong una-una, kung naay mahagbong dito, magpakasala, o mo backslide, malipay rami, di. Ingon niya yung pangutana. And who is offended, I born not. Kung dunay masilo, sabi na, baliwala ra na mo. Kung may maluya sa pagtuo, bation usab namo ang kaluya. Kung may mahulog sa sala, mag-uol ako pag-ayo. Ingon si Paul. So sa verse 13, ingon siya, kung magpasigarbo man ugaling ako, magpasigarbo ako sa mga butang nga nagpakita sa akong kaluyahon. Ang Dios og Amahan sa Ginoong Hesus nga dalaygon sa walay katapusan, nasayod nga wala ako mamakak. Kini mao ning atong gibasa. 32. Tanawang verse 32. Sa didto pa ako sa Damascus, gigordyahan sa gobernador nga ubos ni Hari Aretas ang mga ganghaan sa syudad aron pagdakop kanako. Kung nagbasa ka sa Book of Acts, ang gisulti ni Paul na atanan sa Book of Acts, iyang isa-summarize dire. Ningon siya sa verse 33, apan gitunton ako pinaagi sa usa ka bukag, agi sa usa ka bintana sa kuta og nakaikyas ako. Mo bitaw ng kanta nga na-compose, God will make a way. When the Israelites, wala sila'y kapaingnan, and naa sila gatubang sa Red Sea, gibuak ni Lord ang Red Sea og niagi sila. God will make a way. When all the gates were guarded, aron nga si Paul wa gyoy makaikyas, ilagang isure nga maaresto gyud nila si Paul. But unsay gibuhat, ingon siya, through the window in a basket was I let down by the wall. Diha siya giagi sa wall aron gyud siya makagawas and escape in his hand. Grabe kaayo ang iyang mga giagian, mga igsoon. Therefore, kung atong tan-aw ni sa atong pagkinabuhi sukad nga nagsugod tag pagpangalagad sa Dios. Niagi bataan ni bisag usa lang. Kisay makaisa diag kamot nga moingong niagi ko ana. Wala igsoon. Wala ta makaagi ani. Sad to say, maigo ra gani suwali, di na mo simba. Makaguol lang kaayo nga tudluan ta arong matulid atong kinabuhi, mao pahinooy ikapangluod, ibiya, italikod. Gamay rang bikil. Mura bitag fluorescent, kaila mag-fluorescent. Unsa mo gitawag ana? Unsa po na pag-pronounce? Kana bitang suga. Fragile kayo. Murag ing ana ning atong pagkakristohanon ba? Muratag ka ng panit sa aping nga RDL
ginusnusan og ayo og nipis na kaayo nga kung maigog gamay adlaw sunog na. Murag ing ana ni atong pagkakristohanon, dili pwedeng tandugon, dili pwedeng masakit tag gamay. Di pwede. And so ang mga pulong sa Ginoo nga atong nadawat karon og nandungog karon, naghatag nato kay gayunan sa pagsusi sa atong kaugalingon. Kung kumusta ni atong pagpangalagad sa Dios. And you know what? Wala pa nato gi-exercise dire nga kung dunay makasala moanis atubangan og isugilon ang sala og kung iyang nabuhat sa church. Wala na to nagibuhat. But some mga churches nga revivalist, tanan nga makasala na ilaha, moaris tubangan. Musugilo na sila mga igsuon, mangayo og pasaylos Ginoo, og mangayo sab kog pasaylo ninyo. Kaya itong niaging adlaw, namaye ko. Niadtong niaging adlaw nang laki ko. Niadtong niaging simana, nagpahilabot kog lain. Pati mga anak, mga ni sa tubangan, mangayo kog pasaylos Ginoo, og ninyo, og sa akong ginikanan. Kay mo ni ang akong gibuhat. Wala na to na gibuhat dire. Pero maigo ra gani og wale, yawan na ang panglantaw sa pastor. Mugtanaw ni pastor, grabe gini siya we. Huwat kag nailaing church aring purok 3. Di na gyud ko pakita sa imuha. Sultian na gamay. And wala ko nakigsulti sa imuha nga imuha lang. Nakigsulti sab ko sa akong kaugalingon. Kay kung maghisgot kag discouragement sa kinabuhi, gitaguan na lang, gilubong na lang ang uban. Kung maghisgot ka bahig problema, kakapoy, grabe gyud. But ingon si Paul, kining gisulti ni Paul nga di po nako kayang isulti, ingon gyud siya. Apan bisan paniining tanan, nothing can move. Nothing can shake. Nothing can move me. Ingon si Paul. And para nako mauwaw po kog musulti ko ana. Because pinaagi ra gyud gracias Ginoo magpabilin pa. And you know what? Paminaw sa mo ani. Gatuo mo mora na giagian ni Paul. Naa siya'y cancer sa unod. And he said, giampo na ko ni Ginoo 3 times a day. Pero ningon si Lord, no. Ang akong grasya, sobra pa, anak. Sobra pa sa kaayuhan, ng imong gipangayo. And when he was in prison, he wrote the letters to Galatians and Philippians. And in Philippians, he said, rejoice, rejoice. And every chapter, he said, rejoice, rejoice. I say again, rejoice, rejoice. And the people said, how can this man say rejoice? He is now in prison. Nganong sige man siya ingong paglipay. Naa siya sa prisuhan. Hubo siya, gitugnaw siya, anod. Nya sometimes basiyan pag yun nato, mayang pag yun ta, amunay pagpangalagad sa Ginoo, makaluluoy man. Dapat unta mangalagad ka sa Dios, ipakita sa Ginoo sa mga tao nga gibless ka gaayo, kay nangalagad gyud ka sa Ginoo. Makit-an pa nimo ning mga Kristohanon nga gakalisod-lisod sa kinabuhi. Moingon pag yug kang basig na ni sila mga sala gitaguan o kay Kristohanon na pero wala panalangin. So please understand that you are in Christ and we are to suffer for His glory. Pero kung nag-antos ka tungod sa imong kagalingong garbo, tungod sa imong kagalingong binuhatan, then ayaw na nag-usba. Because ang tanan may kahumanon, ang tanan may kasulbaran, human ka masulbad, magbuhat na po ka. So, sulayan na to og panamin ang atong kaugalingon karon. Iya tong gi-explain tanan unsa ang iyang mga giagian sa iyang kinabuhi. And I thank God
Ngang tanan niyang kasinatian recorded aron kita mga Kristohanon makapanamin sadda. Because kitang Kristohanon dili nato kaya ang unsay atong madawat. Dili ta makabalong mo ingong kanang mo pa sa walang bahala bitaw. Kanang dead man na lang di nilang tagdon. Maingon tuod ba? Wala ramang ko gatagad. Pero gipanugilon. Di ba? Mao ni atong mahimo nga og nakay ka tawo nga magulan imo gid siyang ipanugilon kay nangita kag mo simpatiya nimo. Kamo pod nga mo simpatiya dayon, imbestigahan ang tawhana nga imong gisimpatiyahan unsa na siya. Unsang matang ang iyang pagkinabuhi. Kay kung wa ka kabalo maubang ngana din na. That is why naiwali ag sa niagi, there's power of not knowing. Kaya mas nakabubuti. It's good for you to know nothing. Hindi yung lagi kang naghahanap ng imburnal, ng baho. Unsa may gisulti niya kabay nako? Unsa di gisulti niya kabay nako? Uy, kamo close mo kasi gisulti kabay nako. Unsa di ang kwan na siya gi-share kabay nako? Sigig pangitag baho. Hunungan na. Hunungan na. Karon panaminan nato kitang tanan. Ako manamin ko ani human ani. Ingon ko sa ilaha kagabi, ingani na lang gyud siya. For the whole week ko nagapangayog, Lord, unsay ako iwali mo, Lord. And kagabi ingon ako asawa, pwede ko hiluto nimo? Ingon ako, wala, pajud ko hatagig mensahe ni Lord. Daghan na kay ko gibasa, daghan na kay ko ipamalandungan. So cancel yung hilot. Si Jmar, si Jmar mo hilot. Jmar do. So, Lord, unsa man sa'yo mensahe? Unsa man sa'yo mensahe? And kani nga mensahe, survey. Taas-taas ang iyang gigikanan. Ba't gikan ani makapanamin ta kumusta tas atong pagpangalagad sa Dios? And sa mga papa dire isang kamot ko no, mga papa, fathers. Hello? Okay, fathers, hands down. Last time we have prayer meeting sa ilahan ni, asa ta? Sa ilahan nung Yole. Unya, kapis usame dito. Kapin sa usaba. Kay, di po ni mamasiguro, unsa po yung mga kwan. Basta kay, ulan-ulan po to, unya, nagbiyahe pa ang uban, nga na, bitaw, daghagkwan. So at least, napadayon gyapon na mo. Ang among gisgutan dito, kabalo mo, unsay topic? Magpaanod na lang. Sultiin ang nasi mong tapad na magpaanod na lang. Mo against the flow gani ka sa will ni Lord. That's the will ni Lord, kana nga flow. Kani nga flow. Mao ni ang kabubuton sa Dios, kani nga agos. The will, the flow, the will of God. Paanod na lang. Musagang gyapon bisag di yung kasagang. Mangita yung paagi bisag wanay paagi. Paanod na lang. Sama kang Paul and Silas. And that's the will of God. They were in chain and they can do nothing but to be with the flow of God's will. Paanod na lang. Sugot na lang yun. Ang barko nga naglawig, sungsungon na kayo. Acts 27, kaduha gibalik ang word nga ug unya nagpaanod na lang. So, bisag unsay may tabo sa pamilya, paanod na lang ta kung kana kabubuton sa Dios. Masaktan ka lang lalo. Musulay kag against, masaktan ka lang lalo. Masakitan na kahinuon og samot. Uyo na lang, paanod na lang. Og nay mangutana nimo mo ingon, naunsa di ay imong pamilya? Sikuan mo ni. Ingna dayon pagsulti, aw unsa kay kabubuton sa Ginoo. Nganong nahitabo to? Sugot rami unsay kabubuton ni Lord. Di kay may nga ka, siya man gud.
Ayaw na sumpay. Ialaw ra ang kabubuton ni Lord. Uy, naunsa di mong ginikanan. O naunsa di mong anak. O naunsa di ning church. Paanod na lang. Kung di nakakasagang kay maunay kabubuton sa Ginoo, paanod na lang yun. O yun na lang. Ayaw jud kag babag-babag tunga sa bus. Nga mo para ka patunga ka sa bus. Di ka mohunong ron nga bus. Lumping yun ka. Huwag mong gawin. Masisira ang buhay mo. Or you will stand in the rails. Oh, usap itaw ka na? Kanang train? Rails ba na? Rails? Ha? Railway. Rails. Kanang rails kay minugbong video na. Railway. When you stand, ganun dito ka nagbarog. Unya, mayon yun ka, ikaw nga train. O di igil ka mohunong butog yun ka. Sabog yun ka. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Paanod na lang. Gusto yun ni mong kisay pangalas bagyo. Ha? Krising? Napay mas kusog ana, Nilda mangalan. Tinilda. Gusto yun ni mong pabalikon si Krising, kanang mubarog yung kasabay bayon. In the name of Jesus Christ, you go away to the Pacific Ocean. Paanod na lang. Diya mo ingon na rin kag-asag 275 billion nga flood control. Ana na nga. Sig pangitag flood control nga wa may baha sa inyo. Sig pangitag flood control nga wa may baha sa inyo. Pagpudyo mo na, pag-ampo mo na, paglungag og saging, pagbiko og nay mabiko. Ayaw na. I-allow lang yun ang kabubuton sa Ginoo. And one thing, paminaw, one thing, ang imong buhaton. Ningon ang Colossians, do everything for God's glory. Do everything for God's glory. So, hinauna ang tanan imong buhaton para sa Dios. Hello? Kami diya sa likod, magtrabaho mi anang arom. Wa ko katrabaho nga para na sa kwa, para sa Ginoo kay someday, basig karere na og kakuan. Ako kabalog kinsay, kaumang rere. Smile si Kuya Jonel. Wa ko kabalo. Or ang mupuyo niya, si Philip o si... Wa ko kibaw. But at least in every day sa imong buhaton, gibuhat nimo for God's glory. Because when we say for God's glory, it means you are doing your best. Basta para sa Ginoo, di ba? Best? Para Ginoo, so you're doing your best para man sa kahimayaan sa Ginoo. So karon balikon ako. Kitang mga Kristiyano dili ta exempted. Na atay gitawag og suffering for God's glory. We have to suffer for God's glory because we are in Christ. And si Kristo na mismo ang nagsulti niini nga naagyod tay mga alantoson. And ang nakanindot mao ni sa tanan nato nga pagabuhaton og sa tanan natong atubangong mga kabug-at kasakit alantoson ang Ginoo nag-uban nato. Unay pinakanindot mga igsoon. Jesus Christ is with us. The Lord is with us in every circumstances in our lives. Nag-promise siya and He promised His promise will never fail. Dili mapakyas ang Ginoo. Shall we all stand? Barog ta mga igsoon. Wa ko na ingong manggawas na ta. Ingko mo barog ta. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Thank you so much for your word and thank you for reminding us, O God, that in this life we have to suffer for your glory. Help us, Lord, that as we consider all this suffering, makita namo, makapanamin kami, giun sa pag-endure ni Apostle Paul. And especially Ginoo, giun sa nimo ang mga pag-antos, imong gitapos para sa among mga kinabuhi.
Tabangi kami, O Dios, nga magkinaunsa. Magapadayon ganod kami. Nothing can move us. Lord, panalangin ni Ginoo kinabuhi sa among mga kabataan. Ang among mga batan-on magpabilin diha nimo. Nga unta tinguhaon gid nila Ginoo unsay makapalipay sa imuha. Father, I pray para sa mga parents, sa mga nagtrabaho, sa mga may problema sa relasyon, sa pamilya, may problema sa finances, and everything, O God. We pray, O Lord, nga ang imong promise every day sa among kinabuhi, magakatuman, that you will never leave us nor forsake us. Salamat kayo, bisan kaninga church. Daghan na kayong wala dire. Gipangayo o giampo namo. Ngay mo sab silang ampingan, panalipdan. Ang ilang mga kasing-kasing imong tandugon. Kadtong mga tuas sa mga lagyong dapit. Dili unta nila pasagdan. Nga wala sila'y pag-alagad, pagsimba. But dunay mga Kristohanong panagtigom. Nga adto sila, O Diyos. Daghan kaayo karong katalagman, there's flood and kaning naani nga typhoon, kaning nga hurricane, and naay mga casualties Ginoo. Doon ay mga gira, na ay gutom, may mga balatian, may mga kalisdanan. Father, we pray nga sa kanunay matag adlaw ubanan mi nimo. And this is our prayer, Lord, that every day give me nga panalipdan ubanan o proteksyonan nimo. Kuni among pag-ampo o pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Atong itaas ang atong mga kamot.